sa sinugdanan, ikaw kay siyot ang tinatanong. Sa panahon na kami masangkit sa ngalan mo, tunggu mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo. Sugat ka sa sinugdanan, ikaw kay siyot ang tinatanong. Sa panahon na kami masangkit sa ngalan mo, tunggu mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo. Mabungahong adlaw mga igsoon. Shout out Antiyang Plantenos. Maing buntag pastor from Brother Arne Maghanoy. Sister Shirley Pequero, buntag pastor. And Sister Rosalinda Romande Onabia. Mabungahong kabuntagon Pastor J. Watching from Aurora, Zamboanga Sur. So ato sang i-share mga igsoon. Dan sharing, manakong share are. Sama sa akong gingon yung mga igsoon nga this month, grabe ka busy sa tong schedule. And actually, this morning, mga lakaw, may, karong taon na pod. Unya, yung dalikya, dyan ko mag-live igsoon kay ganahan, dyan ko mag-live mo, share sa pulong sa Ginoo. Para na ako mga igsoon, gusto ko nga, kanabitaw, murag makumplito. Para na ako mga igsoon, akong gibati is, dili kumpleto akong hadlaw kung dili ko ka-share sa pulong sa Ginoo. Makita ninyo igsoon, kung dili ta ka-live, mag-ama og short video, reels, or akong anak mo share kay naa akong kalipay diha. So mao na bitaw ay matawag na ko comfort zone na naka-share ko sa pulong sa Ginoo. No, ang akong addiction na divert ba, no? Ang addiction sa una nga ibaw na mo dili maayo, pero na-divert na ko sa Pangginoo tanan, no? So mao na nga murag for me dili ko mahiluna nga so sa kaadlaw dili ko maka-share sa pulong sa Ginoo. Mao na karon before mi manglakaw, wala pa mi nangapi, wala pa mi tanan, pamahaw giuna na ko ni igsoon, no? So again, mabungahong kabuntagon kaninyong tanan nga nagtan-aw diha. Shout out sa tanang mga subscribers ani nga page, subscribers sa atong YouTube channel. O akong gidayeg ang Ginoo ning abot na tag 800 plus subscriber. So akong gipasalamatan ang Ginoo na mga igsoon kay yes, lisod man padaghanon ang ato ang mga followers or subscribers tungod kay mas dali gyud mo trending nowadays ang mga kanabitong malingaw ang mga viewers, mas dali siya mo trending, mo viral, mas daghang followers, subscribers, mas daghang viewers, mas dali mao naman ay realidad yun, no? Mas dali pagali ang mga binuang, binastos, no, mga prank or something ana, but I respect them also. Ilaha po na, no? So ako igsoon bisag hinay or dugay, wa po ko magtuo nga maabot ani nga daghan atong followers. Even this morning naabot na ta og 163,000 followers o mabungahong Kristohanon. Grabe, makabless ang gihimo ni Lord kay nasayod ko igsoon kay kung ako ra ni ato-ato ra ni walay pabor sa Ginoo. Dili i-bless ni Lord ang gibuhat nato. Apan tungod kay ang atong motibo is to glorify the Lord and for salvation and para sa katong naay mga walay paglaom, makabaton og paglaom,
mauna nga gipaboran tas Ginoo. Kunya makita sa datong resulta igsoon, daghan na kay mga nabag-o nga kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo, wala gibag-o ni pastor or sa relihiyon, no. Gibag-o ni Kristo igsoon nga ebidensya nga nahitabo ani nga page. That is why I always encourage everyone to always mention your friends and loved ones every time nga mag-live ta, or bisan dili mag-live, i-mention lang sa comment section para makabantay sila o makigdebate man sila nato igsoon, ilahapon na. Actually daghan na kay ko gi-block kay dili ko ganahan bitaw. Ako man gud igsoon, akong baruganan, kung ang Dios nga tong gilagaran tinuod, Dios gyud siya sa gugma. And kita nga mga anak sa Ginoo, let's promote peace, let's promote love. Okay? So dili ta og conflict. Mao bitaw na nga dili ko og conflict. Akong girespeto tanang relihiyon, akong girespeto tanang doktrina, kay usak layla takitag sa tagkaluwasan niya. At the end of the day, individual sa ang atong pagpangatubang sa Ginoo. Dili ang kaluwasan dili mag-agad sa atong isikataw. Amen. So mao na akong purpose. Again, thank you so much mga subscribers, followers and viewers. Ug sa wala pa makabalo no nga nagtan-aw karon sa atong new YouTube channel, ang link naa sa caption ani nga live igsoon. And of course, thank you sad kaayo mga salamat sa kanunay pagsubaybay. Shout out tanang mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents, tanang mga piniriso, ug tanang mga barad nako. Siguro ang uban moingon na pod mo i-judge na pod ko nila kay gasulob ko pratsert. Igsoon prangka inactive ko pero aktibo ko nga ninggiya nila. Pero sa mga tapok-tapok nga mga kalingawan wala nako. Pero paggiya nila or inviteon ko nila automatically na ako basta mo share sa pulong sa Ginoo. Nganong nagsulob ko ani igsoon tungod kay ako sang gibalyo ang kamatayon sa brad na mo igsoon ay brad na mo na disgrasya. No nya luoy ba. So brad sa pamilya ni Brad Miko man to, Maiko sa pronunciation niya. Nagchat-chat pagid mi ato taga somewhere in Ubay, Bohol. Unya I believe sa Bohol Supreme Council murag usa siya sa Sergeant at Arms. Magchat-chat gid mi ana igsoon unya. Diya pa jud time nga mingingon siya nako nga, bro, padayon jud na imong gibuhat kay daghang tao nga na-inspired sa imong gibuhat nga magbag-o muduol sa Ginoo. Nya wa ko mag-expect ni aging adlaw na disgrasya sa igsoon, namatay siya. Mao na nga brad na ko siya, mao nang suloob na sad ko ani. Og sa tanan nga mga wala pa kasabot nga nung magsuloob ko ni nga pratsert, ayaw lang mo kasuko. Kay the more ko ninyo ibas nga mag-pratsert ko, the more sad ang mga akro masuko ninyo og dili na maminaw sa wali ninyo. Ako igsoon diri sad ko gigamit sa Ginoo. Daghan kog mga brad nga gikan sa prisuhan, mga kriminal, mga akro nagsuloob ani. Kay kami ang migiya sa among mga kaigsuunan nga wala pa sa kamatuoran nga naglaroy-laroy diri sa kuan ba, no? Mao na igsuon nga sometimes magsulob ko gani dili ingon nga they hard kay ko nga no, so I have a purpose. Ug ang akong purpose is to become a blessing to them para ang mga brad nako nga naa sa sitwasyon nga wala na paglaom makabaton og paglaom og naay daghang ebidensya na nga nahitabo igsoon. Actually, daghang mga brad na ko nga ako jud ilang duolon kay mas makarelate man ko nila sa ilang problema. No? Mao na nga again, each one of us has different calling. Focus lang ta kung asa ta gitawag sa Ginoo kay diha sa ta epektibo. Adara long live Brad, God bless you more, brother Jopri Mondizar Duarte. Daghan kay tag followers diri igsoon mga akro. Kung ibas ko ninyo nga nganong mag-pratsert ko, nya wala mo kay balo sa tumong nako og tuyo. Ang uban magamit pa og verse kay dili nanto magapil-apil. Si Kristo gali ning tipo sa mga makasala, dili para mo pauyon sa ilang sala. Kung ning ibalik-balik, dili para mo buhat og sala, kun dili para mo sidlak didto. Ingana sad ko. Okay? So again, the more ko ninyo ibas, kung naay mo abot ni nga busters kay di sila ganahan nga nag-akro ko nga t-shirt. The more masukko ang mga brad na ko ninyo. Unya inyo magud mura magud nagihukman ninyo ang mga brad nga wala na paglaom. Daotan na lang dai migud tanan. Ana no, dili ta pwede mo hukom kay di ta Ginoo. Good morning Pastor James, daragon ang Ginoo kanunay. Salamat sa Ginoo na discharge na akong mama. Answered prayer igsoon. God bless you more Sister Joanne ug ang iyang brother karon nga si Brother Ryan Galaneda is watching this time from Germany. Okay,
answered prayer, brother. Grabe kamaayo ang Ginoo. I-regards kong nanay. Pohon, magkita tabalik ninyo sa Cagayan. Uli ni mo, brad. Sige. Dool ra kayong Cagayan, inikatuog ni mo, inikmata, Cagayan na. Naradiris tagbilaran. Usara kabihayan ba? Okay? So again, mabungahong kabuntago na itong tanan. Unya, akong shoutout ng mga piniriso. Kay Lumbia City Jail. Actually, sa mga ningbahas na ko, sa Lumbia City Jail, Igsoon, kabalo ba mo? Nga naghatag og dakong naghatag og hapsay og kahanay dito nga walay rayot-rayot mga akro. Shout out, Brad. Ungas. Abanti na, Brad. Okay? So, nakasa kong prayer ka na mga Brad nako diha nga nasa Lumbia City Jail. Matod pa sa Brad nako nga murag almost 70-60% akro dito. No, so dili jud ta ka judge. Big thanks nako ka brother nga na-share sa word ug tanawa ko Brad nako ni. Okay, Brad nako ni. Di ba ganahan sa siya nga nag-share ko Brad mi. Okay, di ba? God bless you brother, long live kanunay. No, ana siya diha di ta pwede mo hukom, no? Even si Paul ningon siya nga sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo siya, sa mga Hintil nagpaka-Hintil siya para makabig niya ang uban. Pipila ba, no? Ana sa dakong purpose igsoon. Okay? Shout out Sister Janet Morales Abalon from Cagayan. Okay. So again sa tanang taga Cagayan, shout out and thank you for visiting me. When I was there during our short vacation with my wife and my son, diha ko sa Carmen Villarin Street. Salamat kayo. Unya, grabe. Namo sa akong prayer kanunay. Okay? And akong shout out anang mga inmates si Cebu City Jail. God first bro, shout out Brad Ares, mga brad na ko sa bahay ni Kuya. And si Brad Rains 999, shout out. Tanang kabrad na ko from SEA, mga kapulisan. Okay. Skiptron in Arms, shout out. Nga nagsuporta sa nako kanunay nga ipadayon ni akong buhaton. Okay? Okay, shout out sa nakong Brad sa Barak, si Brad Chief Police Lieutenant Colonel, if I'm not mistaken, Sir Newes. Okay. Now, akong shout out ng mga jail officer, mga warden, mga security guard, mga armed member or higala na to, friends and loved ones na to sa Armed Forces of the Philippines. And then shout out sa nako ang members of Philippine Air Force, and of course sa tanan-tanan BFP, Bureau of Fire Protection, kay daghan kong mga higala igsoon nga nagbumbiro, so wala sila nagpulis. Classmate na ako during my criminology days. And shout out sa tanang mga kapulisan Luzon, Visayas and Mindanao. Okay, Campus Menya, Cebu, Sir Paul Acosta, shout out. Regards ko sa mga senior nyo diha o sa mga official na to diha. Sa imong amo, yung boss, regards ko. Campus Menya, Cebu and Tagbilaran City, Barracks. Sila Chief Batuan, tanan-tanan. Nga na ako'y amigo diha, amiga, daghan kay mo. Ma'am Geraldine di ay, Carcalias, sakto ba ko? Salera. Soon miya na igsoon, sa Barracks. Sir Jigger, sa Crime Lab, shout out. O sa tanan-tanan, di lang na ako ititag sa kay. Actually, daghan jud kog suod mga kapulisan igsoon. Since I am one of the PNP life coach, mabitaw nga, naidaghan mo bas na ko about religion, pero wa sila kibalo nga. Wala jud ko nagpataas og religion. Kay bawal sa nanamo as PNP life coach, dili may mag-mention. O sa, para nako dili sad ko mahimong usa sa awardee sa Barracks igsoon kung nagpataas kog religion ug na ako'y giligsan nga tinuohan, wala. No, I respect all religion. Ilaha po na ako, apod ni, respetuhan na ita because naman ta diri sa Pilipinas nga we have freedom of religion. Amen? Anara na diya. Atong ipatigbabaw ang gugma o kalinaw para nindot, hansa, wanay conflict ba? No? Mga anak ko, muna akong prinsipyo. Hila kong gilabay, bisag unsa, pero ilaha po na, basta ako, peaceful ko kanunay, kung una daghang kong amigo, pare, tanan, wala ko'y gilakangan, igsoon. Ang akong i-share, pulong ras Ginoo, kung unsay mabasa na ko sa Biblia. Ila kong gisaway, pero okay ra na igsoon. Ang importante atong kinabuhi, panalangin. Ang problema, nang sige tagpanaway, pero wag galita kadala, bisag usa ka kriminal, nga gihimo tang inspirasyon, nga magbag-o sila. Mao na problema diya. Sige tagpanaway, wala galitay agi, wala galitay banggiitang hitman diya, kriminal, nga mingduol sa Ginoo tungod nato. Mas maayo na itong buhaton, magsulwen ta because Jesus called us to make disciple, to win soul, not to win
debate. Og naay makigdebate, ilara po na, di ko mo appeal. Dilingon nga nigtalaw ko, mas gipili na kong muhilom, mas malinawon ang tanan. Amen. Ana rata, sport rata no? Okay. So, mana, tanan? Ako among happy diri sa Clarin Police Station akong gi-shout out. Si Chief Amba. Tanan, ug akong brad chief nga nasa Kandihay Police Station. Shout out tanang kapulisan sa Kandihay. God bless. Okay. So, marane. Tanano, manano, di na ko i-mention tagsa ang kapulisan kay daghan kay mo. Sir, daghan kay mo pero kabalo na mo nga namos akong pagampo na sa kong dughan. Unya, apit na mi mulakaw igsoon. We're almost apit na 9 AM. Let's pray. So let's welcome the presence of the Lord right now. Kay kung kita-kita ra mag-interpret sa Biblia, mahimong tawhanon tanan. And anyway, our topic for this morning is, for me, it's very interesting. Because someone, and dili lang usa, dili lang duha, more than, I guess more than 5 or almost 10 people, persons, nag-message na ko about ani. So lain-lain siguro og thoughts ba o ang tanang mga lagad sa Ginoo about ani, pero about ni igsoon kato bitong mo inom og gamayng bino. Okay. Teka nag-message na ko, ang uban bago pa kayo, last night pa lang. Ang uban the other day pero ignore man ko, pero karon magdaghan na sila. So gusto na ko ihibaw ninyo igsoon ang rason ni Pablo. Ato pa jud ning palahuman og maayo. Kunya kung magkalisod pa ta, ato pang i-search sa Google. Bitaw, nganong si Apostle Paul iyang gi sugo si Timoteo nga paimnon og gamayng bino. Okay? Kay basin atuan ni siyang maabuso ba, no? Dikado ra ba gining ngana bitaw niya mahimo maadik niya ta bitaw niya, dikado, no? So, but before that, before we proceed, let's pray. Father in heaven, the creator of heaven and earth, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us this morning. Despite of our busy days, there are so many responsibilities every day, but still, you give us an opportunity to share your word or to meditate your word this morning. Salamat kay Ginoo sa laing higayon, laing panahon, Ginoo. As what I have said, Lord God, dili tanang tsansa, tanang higayon, mamalandong mi sa imong pulong, but bulahan kami kay nining kabuntagon, gitagaan minimog kahigayunan, Ginoo, nga mamalandong sa imong pulong, maghisgot sa imong kamaayo, magtuon sa imong balaod, Ginoo. So Lord, before we proceed, limpyuhi among kasing-kasing, search our hearts, Lord God, this morning. I believe because of our imperfection sometimes, Lord God, we think, nagtuo mi, nga mong gibuhat, maayo, apan waday ka nalipay. Tungod kay tao lamang mi, Ginoo. So dili gyud mi perpekto nga sama nimo. So Lord, pasaylo ami, kung nakay makitaan sa mong kasing-kasing mga butang, nga wala mi makabantay, wala day ka nalipay, limpyuhi mi, pasaylo ami. Andama among panudlanan, Ginoo, nga espirituhanon, nga anda mo salod sa espirituhanong panalangin nga imong ibukbok kanamo, Ginoo. Panalanginit anang viewers karon kutob sa makakitaan ni nga live bisan asang dapita, Ginoo. Around the world, there's Luzon, Visayas, and Mindanao, tanan kutob sa makadungog ani. Bisan pa man sa mag-replay ani, Ginoo. Ipabati, Ginoo, ang imong gahom, imong presensya, imong dihog, Ginoo. Ang lihok sa Espiritu Santo imong ipasinati kanamo samtang mamati maminaw mi sa imong pulong. Og ako nagampo, Ginoo, kasing-kasing mapainubsanon, de willing mo accept og correction, dili lang mo accept mo sunod usab, Ginoo. Kay ang blessing naa sa pagsunod. And tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo, aron among matugkad imong pulong. And Lord, again, i-bless tanang viewers karon. Ikaw lamang among gipasidunggan, wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, simbahan, now name og tao, Ginoo, or ngalan sa tao, but the only name nga among gipataas karon is none other kundi ang name ni Jesus Christ. So Lord, ikaw lamang among giisa. So nabiling panahon among itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Makigstorya ka, mamuhat ka. Panalangini ang tanan nining taknas kabuntagon. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. Shout out 142
43 viewers this time. Thank you so much for watching. And again, shout out 163,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And I just want to remind everyone nga nanatay YouTube channel. And glory be to God, naabot na tawag 800 subscribers. Sa mga tana sa link na ang link sa caption ani nga live. Let's go. Again, our topic for this morning is atong mahitungod atong Apostle Paul sa dihang iyang gisugo si Timoteo nga paimnon o gamayng bino. Ngano kaha? Again mga brad, ako diha long live kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. So dali ko na igsuon kay manglakaw lagi ni. Okay? 1 Timoteo. Here we go. 1 Timoteo 5:21. Pasensya na sa mga nag-shoutout nga dili kay muna ko mabasa kay mag-start na mangguta, no? Pero naamo sa akong prayer. Ako man siyang ablihan unya nya magtanaw ko sa inyong shoutout. Again, 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 21. Okay? Pulong sa Ginoo ato lang pasultion. Dili ni pulong nako, no? Again, in any Bible ni siya igsoon makaplagan 1 Timoteo 5:21. 5:23. Nagaingon diri mga igsoon si Apostol Pablo ngadto sa iyang disipulo nga si Timoteo. Ingon siya, ayaw na pag-inom og tubig lamang, kundili inom usab og jutayng bino. Take note, jutayng bino. Why? Aron kahilisan ka pag-ayo. Kay unsa na si Timoteo? Kay kanunay karabang masakit. Amen. Again, ingon si Pablo, gi-address niya ngadto sa iyang disipulo nga si Timoteo. Ingon siya, 1 Timoteo 5:23, ayaw na pag-inom og tubig lamang, kundili inom usab og jutayng bino aron kahilisan ka pag-ayo. Kay kanunay karabang masakit. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So, wait. Okay. Igsoon, klaro kayo, nining kabuntagon. Ang rason. Gi-remind ta. Nganong si Pablo, iyang gisugo si Timoteo nga paimnon og jutayng bino or gamay lang nga bino. Ngano man, tungod kay para mahilisan daw si Timoteo. And aside from that, masakiton daw si Timoteo. So, kung ato ni siyang itakbo-dakbo og maayo, ang paimnon ra sa bino is kani pong napod tay sakit, napod tay gibati ba nga nagneed ta ani nga wine. And take note, ikson, lahi ni siya nga wine. Okay? Ato sang tanawon diri. Okay? According to Mr. Google, okay, bitaw ako sa ning gi-search iksoon mo. What kind of wine did Apostle Paul bitaw nga iyang gi sugo si Timoteo? Okay, nag-ingon diri. Akong basaw na. Okay, hanap. Okay, Google kita yung Google. Okay. And in 1 Timothy 5:23, Paul encouraged Timothy to use a little wine or grape products for his stomach's sake. So na word rin nga grapes product, lahi nga klase nga bino kumpara sa tanduay og emperador og fondador og Bacardi. Okay? Nasuko di ka pastor wala eh. Wala suko, normal ni tingog nako. Okay, balik ko nako. Okay? In 1 Timothy chapter 5 verse 23, Apostle Paul encouraged his disciple Timothy to use a little wine or grape products. Grapes ba? Grapes juice. Grape products. For his stomach's sake. Andara. Dahil maalahi din nga klase nga Anexon wine. Tanaw. Unfermented grape juice has healthful properties for the body. Again, unfermented grape juice, no, has healthful properties for the body. So lahi siya nga klase igsuon nga bino.
Kuha ninyo. Okay? Laki siya nga klase nga bino, no? Grape juice. So, ningingon diri igsoon nga kanida ang gitawag og unfermented grape juice has helpful properties for the body. Nasa makatabang ba nga properties nga naa aning gitawag og grape juice ba, no? Kani siya nga klase sa wine igsoon, okay? Nasa gitawag og helpful properties for the body. Makaayo siya sa lawas. Kunya, dili pa jud daghanon ang giingon diri, little wine, gamayng bino, jutayng bino. Okay? So lahi nang tanduay og sa wapon mo nako badlunga nga manginom og tanduay. Ato man na we have freedom to do whatever we wanted to do. And si Lord gitagaan tag kagawasan. Pero ato lagi hinumduman nga everything we do either mo atubang tag positive or negative. Either mo anita og negatibo og positibo. Ana ra ko na siya sports naman ta dire, no? So kung naa may nagtan-aw karon nga hilig jud ka mo inom, dili sa tika paundangon. Kanira mo kung ako ra ning gibasa nasa balang kasulatan kung unsay tumong, unsay tuyo ni Pablo nganong si Timoteo. Iya man giingnan nga paimnon og gamayng bino, no? Ug ako mong balik-balikan igsoon lahi day ni nga klase sa bino, no, kanang gikan sa ubas, okay? Grapes juice nga naa daw na siya helpful properties, good for the body. Kuha. So makaayo sa lawas nga bisan galing makaayo sa lawas. Giingon pa gyud diri nga gamay lang or jutay kay delikado man gud puni og palabian mahubog ta. Di na pud maayo igsoon. Okay. Unya ako mong pasabtog maayo igsoon. Lahi ni siya nga klase nga bino. Dini pareha anang mga makainom ka resulta ng pundador, emperador, the bar. Ako mga imnunon sa una na ko igsoona. Or tanan kay ako diha man ko gikan, no? Pero wala ko take note, wala ko moingon ha. Sa Katoliko pa ko sa una, wala ko bugo sayop. Wala ko ngana, di ko ngana. Sa una nga wala ko Ginoo. Choice ra man to nako. Sa una nga wala ko relasyon sa Ginoo. Wala ko mangagni, wala ko mangabig, wala ko magulo-ulo. It's my choice before and it's my choice today nga mingduol ko sa Ginoo ug iya kong gibag-o, wala ko gibag-o sa relihiyon. So aning pagya wa tay matamakan ani, no? Kay wa man tay isang relihiyon si Kristo man, no? Si Jesus man kay saad man na niya. If anyone is in Christ, he is a new creation. Kung unsa ko sa una nabag-o ko kay napoy relasyon ni Kristo. And if we will know the truth will set us free. Ang kamatuoran maghatag natog kagawasan gikan sa gapos sa mga lain-lain nga mga addiction. It's the truth. Amen. Again, lahi nga bino, no? Unya, ato ni balikan. Ingon pa jud si Pablo nga gamay ra, no? Aside from that, nga niingon si Pablo nga Timoteo inom og gamayng bino. Ayon ang tubig pirmi, bino sad panagsa gamayng bino. Kay masakiton ka. Okay, aron kahilisan ka, no? So ning mo inom ra ditag bino kung naatay hilison pod or kung naatay sakit. Unya aside from that, gamayng bino. And aside from that, lahi nga klase nga bino. Kanang tambal. Kanang bino bitaw nga. Actually, ako na balik-balik. So one time, nagwali ko as their guest speaker somewhere in Dawis, Bohol. And then, after ko nag-preach, igsoon, gitagaan ko og wine. Unya, naglibog mi sa kong asawa. And then, pagbasa na ko, nasa marka nga 0% alcohol. Unya, akong gibasa ang ingredients or ang mga benepisyo na ay good for the heart. So giinom na mo sa kong asawa nya wa mami nangahubog, lahi siya nga klase nga bino. And aside from that, wala sa namo giinom diretso maghurot, ginagmay ra pod, di pod perminti, no? Ana sa iksono. So again ikson ay purpose si Pablo nganong iyang gipainom si Timoteo og bino kay si Timoteo masakiton, kinahanglan kahilisan. And aside from that ikson lahi nga klase sa bino. Unya gamay pod kay ano man. Ako ikson di ako gikan delikado og addiction. Unya, tanaw na to. Kung ari mangguta sa wa ko mag-promote o palahubog wala na ko gi-promote nga magubog-ubog ta. Gamay ra man ni. So, ang ingon ni Pablo nga gamay ra kayo niya, lahi pa jud nga klase nga bino, dili makahubog, makaayo. Kay igsoon ang impact anang mga makahubog nga ilimnon igsoon. Ako nabantayan ha. Paminaw mo. Ako igsoon, sige kog sudog prisuhan. Even ako daghan kog mga brad nga namatay sa disgrasya kay hubog. Daghang gi-rape sa amahan, anak mismo gi-rape sa amahan kay hubog. No? Even katong lula mga igsoon mismo lula ha.
nga 69 years old nahitabo na diri sa mua. Bisan pag mangutana mo sa police station kay naa ako diri kanunay nakainom. Girape ang lola nga 69 years old. Tanaw ang impact sa hubog. No? I respect all palahubog, pero wala lang ko nag-promote og hubog, no. Pre daghan ko amigo palahubog. Wala ko ning hukom nila. Ako sa dilang respeto sa ilang desisyon kay ilaha man na. Ilaha pud ang kinabuhi. Dili pud ako nagpakaon nila. Dili pud ako naghatag lang bugas. Ilaha na. Ako lang gi-share ang kamatuoran direksyon. Pinasikat sa Biblia nganong si Pablo nagsugo nga paimnon og gamayng bino si Timoteo. Tungod kay masakiton si Timoteo, kinanglan hilisan, unya gamay ra pod niya. Aside from that, lahi sad nga klase nga bino, dili nang parehal gyud nang kanang bino nga mura na bitog. Basta no kay mapadung naman gud ani no nga arita sa palahubog na. Kabalo na ba yata ning palahubog igsoon, delikado na ta na mura tagway buot usahay. Although di tanan pero daghang krimen nga nahitabo hubog ang suspect. Ano kay bawang ka pastor? Manulod tag prisuhan ta. Interviewon na to tagsa ng rape. Interviewon na to tagsa ng napatay. Naalagi diha nakapatay og nang rape nga hubog, nakainom. In other words, dili maayo. Daghang nangamatay igsoon. Mangutana pa ta sa mga tanan diha nga mga pamilya nga nangamatay, daghang nangamatay nga hubog sila. Disgrasya. Nagaliingon nila nga hubog na to nya wa na kamata. Dili maayo ang palahubog. Pero wala ta mo bawali ha. Sulti lang ko kay ako igsoon mo sulti di man im pamugos. Ako gali mo tapok mo gali kung nay magtagay, di lang ko mo inom. Kay bawo ng mga amigo na kong mga pulis nga di man na inon sila palahubog kana mag-chat-chat sila. Bisag usa ka shot di lang ko. Di lang po ako lang pud ni. Mao lang pud ni ako kay ako manggod igsoon sa 16 years na ko nga na-involved sa kuha nga bisyo kanang palahubog ba. Gibag-o ko uban sa grasya sa Ginoo, nalipay ko. So mao na nga akong gibarugan ang pulong sa Ginoo also nga nag-ingon ipiso man siya ayaw hatagig lugar ang yawa. Mamasin lang niya ko maayo maning magwise ta. Ingon man ang balang kasulatan ayaw hatagig lugar ang yawa. Mao nang bisag usa ka shot dili jud ko mo shot. Labi na nga kaybaw ko nga diha ko nag daytime nga hubog ko igsoon gidala ko sa mga barkada diri giuli ko. Di na ko kalakaw gihatod na lang kong motor. Lain ang nagdrive sa akong motor. Kabantay mo lahi, no? Again, igsoon, daghang nangamatay, disgrasya sa agianan. Hubog ang nag-drive. Daghang nang rape og anak. Okay? Naidaghang mga nag-message na ko igsoon nga mga babae gali mismo, nga mga asawa nga. Ingon sila, Pastor, dili lang ako i-mention, pero ako mong gi-pray, sister. Ningingon sila na ako igsoon nga, Pastor, na ako'y sala nga wala na ako masugid sa akong bana. Ngano man sister? Pastor, di ako sa abroad. O maglibog maning uban dahil labi na mga marites kung kinsa akong gimin. Kay daghan man tag followers sa kuan. Ani nga page, no? Abroad siya igsoon OFW, babae, anak siya na ko. Pastor, naigo ko sa imuhang wali karon ba nga topic. Kay imong topic is about hidden sin. Pastor, unsao man ako ni pastor nga naa ako'y sala sa akong bana. Na ako diri sa abroad. Ayaw lang mo kakurat ha mga asawa o mga bana nga na diri sa Pilipinas kay dili ko ni kamo in Jesus name dili ni kamo pero naay nag-message na ko ani nga OFW regarding pastor sa imong topic nga hidden sin. Naadyo ko sala nga tinaguan pastor nga wala na ko masugid sa kong bana kay balo ko nga masuko siya nako og basin di ko niya mapasaylo. Pero ako sang gingnan nga sister i-open sa imong bana aron makabalo sad siya sa epekto anang hubog. Kay ngani na igsoon nanuroy daw sila og sa laing nasod man gud pwede man kalabi na open country na may murag mga imnanan diha, murag mga bar pud ba. And then ang uban kay naapoy mga Pilipino or mga foreigner ba, mga strangers ra gud nga mga inom-inom. Unya mao to nahubog na daw siya, wala na siya kabantay nga dito na siya nakatulog sa iyang friend nga lalaki. Unya nanay nahitabo nila nga dili angay mahitabo kay minyo siya. Resulta daw kay nakainom siya, nahubog siya. Kita ninyo? Di ba? Di nasad ko nasad ko testimony igsoon nga nahitabo gini. Nahitabo gini tinuod igsoon. Kaila kay ko sa laki. Hubog siya.
Niya uli siya sa ilang balay, wala na siya katuod sa iyang kwarto niya, mura mag-abanganan sa kanan ra kanang mga room-room. Kaila ko, pero di na ko i-mention. Ambot og nabag-o na ba ni siya karon? Palahubog. Now, minguli siya sa ilang balay, gabi na, kadlawon. Pag uli niya igsoon, nagtuo siya nga ang iyang room nga gisudlan, mao to ang iyang asawa na dito na tog. Dito na sa speaker sa tapad nga duol kayo. Siya git ang babay. Ay, siya git. Kinsa man ka, ngit-ngit man. Dito gikiha. May gali kay nasitol ra dito sa kapitan kay miingon man tong laki. Nga pasensya na kayo kap o pasensya na pug kaayo kay wa man ko magtuo nga kuan kay parihar man kay kana bitaw mga balay nga kabantay mo naman subdivision nga o mga igsoon parihar ag porma ba. Bantay mo? Parihar porma ang mga kwarto tanan, mga pultahan. So din sold siya. So nag-different lang nila is kaning number. Igsoon siya dayon, largo, parihara tanan. Largo siya tapad, nya di man ito yung asawa, timing po, ang asawa ato nga babae. Awang bana is trabaho sa gawas. Buguya lang yung mga effect sa palahubog igsoon. Pero again, wala ta mo gipugni. Ako lang guning realization kay diha man kugikan. Magwapo kuno ang tapad, Brad, basta makainom. Sus, kaniyo, palbanggitan palahubog ni. Gusto mo mangutana igsoon kung unsa joy kanang ipik aning palahubog kaning si Pintados ad Nilsor usa ni sa ako ang disciple igsoon. Banggiitan palahubog hadlukan ni og naa man gali mga palahubog dito ambot og naay makakuha ni. Ang bayan ni naay bar counter. Okay? Naani imnanan naay sukahanan nga adto mog suka. Pero karon salamat sa Ginoo ang sukahanan nila gisaminto na nila. Wala naay inom. Gibag-o sa Ginoo. Og matod pa niya igsoon ingon siya nako, Brad, di ba Brad? Gusto ko, Brad, nga mo testimony juga, Brad. Ganahan gali kung makalaag ko diya, Brad. Maghimo tag video about sa effect sa makahubog nga ilim nun. Kani sa igsoon, mingon siya nako igsoon. Kaning Brad nako nganing tan-aw diri. Mingon siya nga, Brad, kung inyo ato lang daw murag pamalandungan og maayo ba. Ang tanan daw nga bisyo magsugod sa inom. Siya ay pong ani. Ni Brad nako, akrom sa ni. Ano man? Mo inom ka, sige kag-inom. Ning agree po nako, Brad, ang Brad sa nato nga palahubog sad pero wala na siya ning inom ron, Brad. Nya wala na po siya musuyop siya sa una. Ingon siya, oo, Brad nako nga diris klarin dili na ko i-mention daghan mag-akror eh. Akong giingnan siya, Brad, mutuo ka ni Brad nga ang tanang bisyo magsugod sa inom. Ingon siya, yes, tuo. Suyop tanan, babae sugod sa inom. Pasabton ta mo, tanawa. Ako diha ko gikan. Sa diyang makainom na kaigsoon, bisan pag kinsa ng bayhana ng naong ng atubang nimo. Or kung babae ka, bisag, bati kay nagnaong ng lakiya sa imong pananaw. Kung mahubog ka, mausab ng timplada nimo. Agree mga palahubog, sa una, di ba mausab ang timplada? Di ba? Mao nang inikaugma sa buntag nga, mura na kang mawasan. Bala, nga nung nahitabo, man to nako. Hala, oy, hingpatol ko niya. Oh, hingpatol ka, kay nawa, kay buot, kay nahubog ka. O kaniyo, palahubog sa ni, bioelektran, gibag-o sa Ginoo. Diba? Una, no, ingon tong Brad na ko igsoon nga, sa inom ko no, magsugod tanan, di ba Brad? Now, inom ka, dito ka sa laing lugar. Nya na kay motor, mag-drive ka. Now, sa imong imnanan, ibutang talag, na usa diya nga adik-adik. Timing, nagdapog butang, sachet, or wala siya nagdapog butang, pero pwede siya makascore. Now, hubog na kay kaigsoon, di nakakauli. Na posibilidad nga musuyop jud karon ka drive ka kabantay mo diha magsugod tanan sa inom. Unya aside from that, bisag minyo ka igsoon kung mahubog ka, layo ka sa asawa, layo ka sa bana, dakog posibilidad igsoon matintal ka sa opposite sex nimo. Matintal ka sa laing babae or laing lalaki ngano man diha kugikan. Ayaw ipanag-ing pastor di wala na ko gi-compare ang kagayon sa uban pero daghan na experience nga ni. Daghang nagsugod nga nangabit inom gikan. Kay nakamit og babae o lalaki sa tagayanan. Inom gihapon gikan. Kabantay mo igsuon nga bati ang effect sa inom. Now, mangutan na ako ninyo. Walang personalan. So kay di man day maayo ang effect sa inom, kinsa ka nga espiritu ang nagpaluyo sa inom? Yawa o demonyo? Kamore. Yawa o Ginoo. Salamat love. Naday akong uyab rin nagtanaw. Okay? Kay makadaot man day ang effect. Di man day makaayo, daghan gali na bungkag ang pamilya kay palahubog kayong bana o asawa. Mao na igsuon, no.
Again, igsoon, dili na to kuhaan o rason or base ang kaning gingon ni Pablo ngadto ni Timoteo nga magubog-hubog ta. In the first place, ako ning balikon, ingon si Pablo nga Timoteo inom og gamayng bino. Kay ngano man masakiton si Timoteo. Aron kay lisan siya. Aside from that, lahi ito nga klase nga bino, grape juice. Okay? O sa grape juice, pastor, dito parehas Tanduay, Fundador, Bacardi. O, tanawa na o. I-search, igsoon na. Google. Okay? I-search niya, i-type of what kind of wine. Amaw niya kung giko ano? What kind of wine? Saan niya kung gitype ani? Paul is talking about. Okay? Kunya ang hinggawas, mao ni siya. In 1 Timothy 5:23, tanawa unsa nga klase nga bino. Paul encouraged Timothy to use a little wine. Little wine na, little, gamay. Or jutay. Next is, or grape products. Grapes di ay. No? For his stomach sake. For his stomach sake, pag yun. Og sure ko igsoon, kung si Timoteo ay sakit, dili po to ingnon ni Pablo nga inom og gamayng bino. Ug ang gamayng bino lahi igsoon og timplada ning mga emperador. Iduok man tana, dabar iduok atong o. Diha ko gikanoy. Kapila ko giduok ana. Hinapay naong nako puwa kayo, murang tag mistiso. Anya dara, unfermented grape juice has healthful properties for the body. So unfermented grape juice di ay helpful siya. Helpful, no? Makaayo na siya properties igsoon nga makaayo sa lawas. Amen? Mao na. So dili na to ni himuon nga rason nga moinom ta. Ako igsoon daghan man jud ko followers diri nga mga pulis, mga hippie. Kabalo na sila nga dili jud ko bisan mo shot pero girespeto ko nila, ning respeto po ko nila. Okay, ana ra man na. Being alive is about respect. Kay mo nagingon nga respect begets respect. Kung mo respeto ta si katawo na to, respetuhon sa tanila. Di ba no? Mao na igsoon. But niya aside from that si Pablo ning ingon, ang lawas na to templo. Dili na to ni siya ang kana manggong mga maghubog-hubog ta igsoon. Dili makayo sa lawas, no? Mupugas ta og makahubog kanunay igsoon. Ang uban, di man kayo pastor ko pero mahubog jud ko pero ginagmay man gud igsoon. Matapo na siya. Ginagmay pero matapo ra na siya, no? So again, magpugas ta og makadaot sa atong lawas, moani sa nga makadaot. No, nabi tay gingon dia nga drink moderately pero wala man nagikuan ron sa mga palahubog. Tabag drink moderately nga pila nakakahon ang gihurot. Ana na di ba Brad Joy? Di ta magsilbi kay kung makasugod na galita, di ta matagbaw og dili ta mokamang diha ko gikan, no? So again diha mag-start sa inom. Matud pa sa Brad nako nga nagtan-aw karon. Og sa katong banggitan palahubog nga Brad sa nako nga diris ka rin. Diha magsugod, no? Diha magsugod igsuon nga mag-away ang imong asawa. Mo na igsuon nga mas maayo nga kana bitaw ang atong ibutang sa atong lawas makaayo pod kay atong lawas templo niya hinulawman ra ba ni nya ako na ning gibalik-balik nga daghang mga krimen ang nahitabo tungod kay hubog, daghang na disgrasya hubog, daghang namusil hubog, daghan pong gipusil kay hubog pod, kay nang hagit, no? Daghang nanigbas kay hubog, nang rape sa anak hubog, nang rape og lola hubog, apo nang rape og lola daghan hubog, nalikoy na. No, mao na igsoon nga magbantay ta. Kita dako naman ta. Para nako lang no. Di siguro ta mo tuo Ginoo. Sige, di ta mo tuo Ginoo. Sit aside sa nato si Lord be, kadiyot lang Lord. Pero dako na ta kay bawta unsay maayong epekto. And aside from that, kung palahubog ta, do we think proud ang atong mga anak? Kung mga matay na ta igsoon, o taliwan ta ning kalibutan na. Di ba? Makabilin katag mayong ligasiya sa ato ang mga anak, apo, makaliwat. Namatay na itong palahubog. Gabaan to, kabantay mo. Nagsuka-suka dito diriskuan. Nahapit gali tulog. Ang asawa to na black eye ay gisumbag. Hubog kayo. Katong nangamang ni Kuan, kay tungod sa kahubog, ikamang ang silingan. Batik-batik kayo, background. Di ba? Katawa siguro ng uban, tinood na. Pero mamatay ang taong buotan. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Hinumduman gud siya.
tao nga mahinadlokon sa Ginoo, tao nga maayong ehemplo igsoon, ikapanghambog yun sa iyang kaliwat. Dili naman siya makita apan buhi ang iyang kanabitong binuhatan sa iyang mga kaliwat. Ako igsoon diha sad ko gikan, pero ako moingon nga sunda ko ninyo, gitagaan lang mo realization. Kay para nako, being alive is about legacy. Nga mas maayo ning motaliwan tanin kalibutan, magbilin tag mayong pagtulunan. Kung gikan natas kangit-ngit nga nanatas kahayag karon. Amen. Ana ra gud na. So again, kung naam gali makadungog ani nga kusog jud ka mo inom, padayon lang. Kay we have choice and God give us freedom to do whatever we wanted to do. O padayon sad ko sa kuha kay ako lang gi-promote ang makaayo. O akong dili ko mag-promote og makadaot. Dagan masuko nako tungod kay ning diya nako sa mga makadaot nga bisyo. Ako pud silang girespeto. Sa karon lang akong gi-promote ang makadaot. Dagan ning bas nako kay wala nako bisyo. Ako gyapon silang girespeto. Respetuhan na ilang gutani. Mao man ilang gusto. Sige padayon mo sa mga kailayan. Ako padayon sa ko dire. Ana ra man na, no? Respetuhan na ira guta. No? Kay ako igsoon nagamping lang sad ko sa akong lawas kay akong giampingan sa akong pag-aamahan, akong pagkatao nga gusto ko mahimong panalangin ingon nga lagad sa Ginoo. Gusto ko mahimong good example, no? Kay biblically ningingon ang balaang kasulatan nga isip usa ka puno namuno kuno or leader mag-set daw taw good example sa tanang members, okay? So kung di ta mo hatag og good example, igsoon unsa ang gibuhat nato mga leader, mga lagad sa Ginoo, dakong posibilidad nga maimpluwensya nato atong mga member. Kung kita mga leader palahubog, mapalahubog sa natong membro, no nya unsa man atong gipromote ana, makaayo makadaot siya. So ako again igsoon kani ako kuan lang ni siya pagpamalandong ba, no? So wala sa ko manaway sa uban ilahapon na. Pero ako igsoon nagpromote lang ko og makaayo. Naglibog bitaw ko ang uban masuko nako kay wala na ko bisyo ba gi-promote na kong Ginoo. Wala man ko mag-promote og relihiyon, wa man ko miingon nga sa Katoliko pa ko wala. I respect Catholics, I respect priests tanan. Daghan kog amigo mga hepe, mga professional, mga abogado, mga devoted Catholic amigo mi. Nagrespetuhan na mi. Walay debate nga nahitabo. Ganahan pagalit sila nako. Actually inviteon pa ko nila kay di man ko manghilabot og relihiyon. Sulti lang ko sa experience nako. But I wonder why ang uban moingon pag ginako nga kana bitawng daghan kay sila gisulti nako, suko sila nga wala na koy bisyo, ano ba? Suko sila nga nag-share kog pulong sa Ginoo. What if mag-share ka ko diri sa live nato igsoon nga sige manuyok tag syabo, mamaligya ta kay diha ko gikan dali ra kay kwarta. Na ba kay mubas nako? Naapoy mubas nako. So usa lay pasabot ana igsoon, we cannot please everybody. Bisag unsa atong buhaton maayo og daotan ang mga tao naa gyud na ikasulti. Pero mas maayo gyud nga atong buhaton kabubuton sa Ginoo. Bahalag unsa ikasulti sa tao, ang importante nalipay si Lord nato. Amen. Ang importante nagamping sa tong lawas ingon nga templo sa balaang Espiritu Santo. Ug dili siya basta-basta mupuyo og hugaw nga templo. Ug kung wa ang Holy Spirit nato magunsa naman lang ta. According to the Word of God, the Holy Spirit will teach us all things. Kinsa na may muhatag nato right direction ngadto sa hayag nga kaugmaon kung ang Holy Spirit mawala nato. Okay? Ang Holy Spirit masubo nato kay ngano man naghugaw-hugaw man ta, balaan ang Espiritu Santo. Mao bitang gitawag siya Holy Spirit. Dili siya mo dwell og hugaw nga vessel. He delights to or is pleased to stay or to live mupuyo sa holy vessel, limpyo. Amen. O kita, templo, kita ang vessel niya igsoon. So magbalaan ta. Kay gitawag ta sa Ginoo sa pagkabalaan kay siya nga nagtawag nato balaan. Wala ta gitawag sa kahugawan. Usa ka gamayng pahinumdum lang igsoon. Usa ni siya ka pagpasabot ba nganong si Pablo ning sugo man gyud ni Timoteo nga paimnon og gamayng bino. Kay masakit ton di ay, no? Kay di kahilisan. So maybe lang wa man po gi-mention. Siguro kung si Timoteo wala pa siguro kanang sakit dili sad niya suguon nga paimnon og gamayng bino. So nay intention, nay purpose si Pablo.
Tanawa, kinsa may mga disipulo ni Pablo nga giingnan niya paimnog bino, kabantay mo si Timoteo lang. Timoteo siguro ang masakiton og nagkinahanglan na nga klase sa wine. And again, gamayng bino ha. And aside nga gamayng bino, lahi pa jud to nga klase sa bino, grapes juice according to the Bible, according to Mr. Google. Grape juice nga naa siya gitawag og substance or properties nga healthful sa ato ang lawas. Nya gamay pa gyud. In other words, lahi nga bino nga giingon ni Pablo, dili parehas tanduay, fundador, emperador, dabar. Unsa may tawag da, generoso. Lahi nga bino. No? Good wine. Dili tong imnunon karon nga labi nang mahubog na ka, mangrip na kag-anak. Unsa man ka pastor, no? Daghan kong gi-interview ana. Di mo mo to, ubantas prisuhan. Sige, mag-schedule tayo ngadto tag prisuhan. Interviewon na to na dihang nakapatay, murder ang kaso og rape. Di ba naay mo gawas lagi diha? Inom ang hinungdan. Hubog sa ilang gihimo. Og adto sa ta sa mga pamilya nga namatayan og disgrasya, naay daghan sa diha nga namatay sa disgrasya tungod kay hubog. Amen? Muna igsuon nga, let's promote what is good. Kasi makaayo. Mao lang ni. Amen? So, sa kagamayng pagpahinumdom o pamahaw nato ni ining mabungahong kabuntagon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Again, salamat Ginoo. Pagkamaayo mo Ginoo, ikaw ang Diyos sa kaalam. Lain na usab nga kaalam Ginoo, nga wisdom imong gipaabot kanamo karon, laing pagtulunan. So Lord, I pray nga lamdagan nimo tanang nagtan-aw karon Ginoo. Dili po pasabot nga gipugos nako Lord God, ingon nga imong ubos nga lagad ang tanang nananaw, but usa lamang kini ka pagpamalandong Ginoo. Kung unsay makaayo ug unsay dili makaayo. So Lord, salamat nga imong gipahinumduman nga imong lawas templo di ay nimo. Dili ka basta-basta mo puyo sa hugaw nga lawas. Kay balaan ka nga Dios. And dili sad ka mag-promote og makadaot Ginoo. Kay ikaw nga Dios pro-life ka Ginoo. So ang yawa Hinoo ning ari pagpatay og paglaglag. So kung naa may mag-promote og makadaot, ang yawa gina kay ang ari siya pagpatay, paglaglag. Apan ning ari ka aron paghatag og kinabuhing madagayaon. So Lord, I pray nga amo jong masabtan ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran lamang makahatag na mong kagawasan. O ang kamatuoran may hinungdan nga mahimo ming maayong ehemplo, maayong sulundon sa among pamilya, sa tanang tao, sa among palibot. I pray nga kani nga mensahe Ginoo may hinungdan nga mubarog mis kamatuoran. Nga among i-expose Ginoo ang bakak, among i-expose ang mga makadaot Ginoo. Among i-promote ang makaayo o makapahimaya kanimo Ginoo. Lord, ang kinabuhi namo kausa lang ni. Imo ra ning gipiyal namo, pinahulam nimo. So I pray by your grace and mercy, tabangi usab mi Ginoo nga magamping gid mi niini. Dili na mo ni abusuhan. Kay sayang among magampo mig mayong panglawas kung mag-abuso pud mi sa among lawas pinaagi sa paghubog-hubog. Wala say good health mahatag nimo. Kay kami mismo dili man mo tabang sa among kagalingon. So Lord, tabangi mi. Unya, tagai mi og kaalam Ginoo unsay among buhaton para malipay kanamo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, thank you for your word. Thank you for your presence this morning, Lord God. And right now I pray to all of the viewers again, tanang magtan-aw karon Ginoo unsa man ilang problema karon, unsa man ilang gusto gikinahanglan, ang pinaka need nila nga milagro Ginoo. Nakita na nimo, walay matago nimo Ginoo. Tanan dayag nimo. So Lord, mulihok ka. Mamuhat ka. Let your power, Lord God, will manifest in their situation right now. Nga tabangunon sila. Unsa man ang milagro nga need nila karon Ginoo, mamuhat ka. According to your word, you're the same yesterday, today, and forever. So kung unsa ka nga nagmilagro sa una, kaya nimo himuon karon as long as we have faith. Even this moment, kaya nimo milagruhan imong mga kanakan karon nga nagtan-aw. Sigun sa kinahanglan nila Ginoo. I pray, mamuhat ka Ginoo. In Jesus' name. Lord, salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. Iningtak na among giangko ng kadaugan. Milagro, kagawasan, kahibulungang butang, kaluwasan,
financial breakthrough nga gikan kanimo. Giangko namo ni Lord God. We claim it by faith in Jesus name. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. So, mabungahon kabuntagon igsoon. So again, that's all for this morning. Pamahaw sa pulong sa Ginoo. See you again next time igsoon, maybe this afternoon or tonight. Basta makalugar ko igsoon, mag-live ta. Ako ning saad ninyo igsoon, as long as I have the opportunity, I will grab it para mag-live ta. And anyway, this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Anyway, sa wala day makabalo sa atong YouTube channel, ang link na ani nga caption. Atong subscriber by God's grace naabot na taog 800. Pray ra igsoon, after this i-download ako ni. Kunya ako ning i-upload dito, mas dali ra dito, ma-save, ma-download. Nga mag-download mo nga naay wifi or namoy data, and then adto mo sa lugar nga walay wifi, walay data, pwede ra ninyo matan-aw. So mas komportable ang YouTube. And then tungod sa ni kay daghang nag-request bitaw nga magamatag YouTube channel. That is why naghimo ko igsoon. Brother Bioy Letran, God bless you. Salamat. Welcome igsoon. Okay? And I pray that today is gonna be a fruitful day. Tanang buhat sa mga kamot ninyo, i-bless ni Lord. Yung mga lakang giyahan mo sa Ginoo. And thank you kayo mga followers, ano nga page, mga subscribers. Ako ba mag-send of stars, thank you kaayo. And I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless sad sila igsoon. Amen. So that's all for tonight. For this morning. See you again next time. I pray and I declare again nga karong adlaw puno sa kalipay, kalinaw, protection ug pabor sa labaw makagagahom. Magandang umaga, Pastor watching from Japan. Charlon Lapot. Okay? So God bless igsoon. Ampo, amping, abante kanunay, rayon tas unahan, paras kay mayaan sa Ginoo. See you next time.